Hi guys, nag-walking ko sa iro unya. Then tanawa ang usa ning we'll see. Murag munggos or murag asin ang ice, ang snow. Nga dayon mahimo na day siyang tubig after maabot siya sa yuta. Kini katagtaod. See, it's like munggos. So nag-walking mi sa akong iro nga murag amaw birahon ko, so akong inganaon ang iyang hikot. Pat kadiyot ra na guys kay luoy man pod habang nag-video lang ko. So where we were walking nikalit og snow na unsa. Diri mi ani nga lasang nag-agi. Nice kay view. I think it's really nice. Kuha na lang ko. I appreciate it myself, but you know guys, when you see it also yourself, you can say that it's really nice. Pastilan, nag-snow jud. Habang naglakaw may mga basa ni ani, manguli na lang ni. Wala chance among lakaw mga kuray mi ani kay tugnaw man kaayo daan. So padung mi diri guys sa ay. So to be continued guys kay naputol ang video kay nahulog sa kong kamot. Kinabaw ko kupot sa iro. It's still raining guys, raining hail. Na daw asin. Dagko naman dagko naman ning lusok. As you can see here, sa kong jacket kay black, makita ninyo. Mahimo na siyang tubig dayon. Muli na lang ni guys kay unsa man 1-0 man, 1-0. Di 1-0 man mi. Nago lang sa kami sa ilaw sa kahoy pero murag di man ni mada. Murag kusog pa man gid ni. Manguli na lang ni ani. Managan na lang ni. Oh, ni hupay man kadiyot. Manguli na lang ni ani kay murag di ni maayo. So ani mitig lakawan guys. Aning mo ni among ruta ni Frasi akong among iro. Awa akong gibutang na lang sa kuan. Tarungon na to imong hikot di kay kung nga tarungon ni siya og ihang hikot guys. Ambot na lang birahon jud ko ani niya lift. So ni siya ay very old apple tree here. Nga mo ning agi-agion pero may kay among tan-awon kung nabay nagkakakakha diri nga mga kanang wild pigs. Baboy ra mo. Kay baboy ra mo hunting man ni Anders. Kay og kanang mga deer, mga ingana wild animals. Okay. To maintain the ecology as well. So manidinhi guys. Muni butanganan sa mga baka sa una sa katundagan pagbaka iyang parents. Muni puyanan sa mga baka sa una. Karon di mo na lang na standby. Kay tiguang naman, namatay naman iyang papa. So iyang mama dili na maka atiman sa mga baka. So no more baka. But the house full of the baka is still alive.
So manguli na mi guys. Taas pa man ta ni among ruta pero manguli na lang mi kay mabasa naman kay minya. Porti man tugnawa. Ayaw lagi din ha. Awa gud ng porma niya. Nga ni iyang porma. Kay gusto niya adto siya lain dapit. Porti bang kusgana. Gusto niya lain. Musunod ra ko niya. Sumunin po mo kung maglakaw mi. Basta tarong ang iyang hikot pagkabutang. Pero kung ibutang iyang hikot sa between sa iyang legs, anak din na siya mamira. So I will show you some trees that are over 200 years old, guys, nga na nagpensioner na ning liki na siya iyang kagalingon. Ay, isa ba ni? Oh, guys, nikusog na dyan kayo. Ay, uwan, basa na gid kayo tanaw, guys. Yung snow. Mahimo rin na siyang tubig. Ano kung di mamurag mga munggos. Pero magdali namin. Kaya manguli namin. So, na yung view dito. Tanawang dagom. Super dagom. So, we have to go home. Pero tanan sa natin yung view sa palibot. Sobra kadagom, guys. So, money before po mo sign out. Please don't forget to like and subscribe, guys. Ngayon na ko ninyo kung sa inyo mga gusto na ko gusto nga ninyo nga makita diri sa among lugar, diri sa east of Sweden, southwest of Sweden. Kung sa mga gusto ninyo nga ako i-video pa. So money 200 years old plus nga kahoy na ni surrender. Ni surrender na siya, guys. Di na gid niya kaya. So ni crack na lang siya ni crack open. Tawa. Ni crack open na lang in town siya. So, gurang naman kayo na sobrahan sa pension. Ulit na lang ni kay tugnaw man. Niundang na ang hail pero gitugnaw na ko, kinabasa man ko. So, hala, tanawa ang sky. Looks like a baby. Kanang white. Murag face lagi na ugtaw. No? Kabantay mo. Murag face ugtaw. Sa closer look nga rin, mura siya Mr. Bean, ugnaong gani. Mura siya tao, murag baby. Okay, ikaw. Here are other quandary guys. Kahoy nga mga over 200 years old, 150 up 200 years old. Very old trees, pero makita man sa siguro ninyo, no? Na these are very old trees. Tanaway lang mga panit o purma. So muna siya mga old, very old trees ni siya, guys. Tanawa ako ang lakaw na mo sa akong iro. Siya na speakers na ako na diri. Tanawa yung nilaktan. Asa mog nilaktan nga nga na. Kay magbuot na siya asa may padung. So na maghiwi na iyang nilaktan. Kay pangusgan mong gud niya nga ang iyahang gusto may matuman. So this is another very old tree here. Very beautiful old tree. Yan sila.
So they are just left there for the kagwapa sa lugar. Mga ultras nila, mga balik na sila. Ilang kagaling tungod sa kadugay na nila. So that's it guys. That's the video for today. Muli na may padung kay tugnaw.